mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag nga natong tanan. Kumusta? Adlaw ay karong Martes na pizza 14 na sa buwan sa Hulyo. Tuig 2026 o karon day no. Yan sa laing siklano no nako ang pasultihon. Sa dili pa din no, shout out day ko no kang Sir Nagal. Okay, salamat kayo no Sir Nagal no sa pananintin nimong pagpaminaw no. Sa mga sugilano no magikan sa atong Indrama. Salamat kayo no. Idol Sir Nagal. Uy no, ang suwatan po karon day no pinadaan kini sa usa ka babae nga magpatago alang sa pangalan nga Tunia. Ang sinuwat kini no ni Ray Arellano, bahin kini sa iyang bana no nga marag kulitado pirmi sa asawa no. Uy no, ubalik ko sa papaminaw no sa una ko ang pasultihon ng Cinder si Tunia. Kini akong bana, tarong gid ni siya. Pero ang buto nga nung muli ko'y manutok ani niya, oy. Pero aron yung masabtan akong sugilano, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan. Saron. Ha? Si Chichi manon. Nagilak. Ngano ka? Chichi, nak. Naunsa ka diha, oy, nagilak pang ka. Chichi! Atuon ko ganit eh. Chichi, naunsa ka? Nang nahilak man ka? Giunsa ka mo ito sa eskwelahan, ha? Wa man, nanay. Kanya nga nagilak lagi ka. Sakit man akong tiyan. Ha? Sakit imuntiyan. Ngano man na, ha? Naunsa man na? Oh, Kusme, naamo ko kadadi, Kusme. Day, ano na bata ha, to niya? Ano na siya? Ano hilak ko lagi da? Gisakitan das iyang tiyan. No ba? Sakit ang tiyan. Ano sakit man? Sabi kaon mo day ha? Tisis kailangan siya, o kaon mo. Kuan, kamuting kawi raman to, tatay. Mao ba? Ano ang giapil man nimo tawag kaon ng kahoy taon? Kamutir na ay apil ang kahoy. Paraw gid mo ay utok ang hanggaw pa. Diro ay Oh, diba? Hilom ha. Mao pa'y nagsakit ang tiyan sa imong anak maghinanggaw pa kadiha. At di man na nga ito ba ni Otto makakaon na ng bata? bida kita minabutan na ni kilagi ha. Liok na ba? Ay lagi. Ingon ani kayabag ang akong bana. Abi ni mog tarong pero hinanggaw di ay. Makalagot kay usahay. Unya. Chiche, nak. Nanay, Si tatay lang unay mo hatod di mo sa eskwelahan ha. Kay may meeting pa kong tambungan sa barangay. okay lang, nanay. Sige nak, adto na ko. Pukaw ato daas tatay nimo kay basi malimot to. Natuog ra ba to? Oh, nanay. Sige, ari na ko na. Tatay, tatay, Hmm. ikaw kuno ang muhatod na ako nga to sa eskwelahan. Kay si nanay na itambungan nga meeting. Oo, sige. Sige na, tatay, bangon na diha. Man, pag-aro mag-andam, kag pamahaw. Dili ra ba kamulakaw kundi makaligo. Ay, lagi. Sayo, parang taon, oy. Tatay sad, uy, malit ka ni ito na, sumbong tayo kang nanay. Ay, subugin na dyan yung bata. Ay, kabawa ng kaldirong nanay na bito na pirmi. Ang angkay dugay man kay kang mabangon. Ingon ra ba to si nanay nga, pukaon ka para makaandam. Aligay, perbida. Ay, si bawa ko sa oras. Bala ka diya. Ay, subukan yung bata. Ay, katulgon ba kayo? Ay! Ay, salamat. Abot na kita akong kusbahay. Ay, kapuya mitinga. Giduka mo ko dito eh. Si Chichi ka, no? Day, Day! Awa naman ito, bag nakalakaw na tingay sila. Maghikay na lang ko daan para sa paniud to. Mag-ilis ako. Oh, naapa man lagi ni Cosme. Imposible sir kay nga dito nanigikan kay murag umanik kailis taw hana. Mura mangyapon ang gisulob ni sukad kanina. Hoy. Hoy, Cosme. Tada! Ato na! Si ato na ta oy.
Asa din, Chichi? Ha? Wali mo gihatot ang bata sa eskwelahan? Ha? Pagtarong ba? Asa ang bata? Wa di ha? Hanggang gid ka. Bantay gyud ka na ko ron. Che, nak. Nak. Katuwa di kong bayo. Asa mo kasi, Che? May ragyong giapas na ko dito sa eskwelahan kay nagduda ko nga nilakaw gid ang bata nga way kauban. Kay unsaon iyang amahan nga maontay mo hatod perti magkatukog maayo. Unya to? Sige na, Chiche, ha. Kaon dito sa kusina. Kanay sinukad na ko dito, ha? Oh, nanay. Dahil madang bata, makita ni mo, dahil. Dito sa eskwelahan, ni adto in taon siya nga siya rang usa. Kumauna din siya maadto dito siya Rosa. Ah! Kinikaliro. Hindi ko klikay. Wa ka kita, kagihapak ta ka? Wa ka ka-feel? Napila ko na sakit kayo na. Sakit kay day. Pero may mga gina ni mo lado kaldiro ni mo. Ikaw gi makabusbot ining kaldero na to, Kusmi. Kaya tanan tang kaldero ka naglagot, ko ni mo. Ano ako, mali ikaw yung puspusan ha? Unya, gisabi ako gipuspusan. Ako lagi. Gisabi na igo. Ikaw. Oh, Ako. karaw, sus ka lang, hindi mo pusnagan. Ay, ikaw may makagubas mga kaldero, dire. Paita kita ba yung puspusan, kita ba yung naigo, kita ba yung pasangilan nga maguba. Asa si Jana? Nangita ka gusti siya? Ara. Yaray, pak! Nala, kaon na diha, Kusmi. Salamat ay. Ano naman sa dihay mo? O sa naman sa gawaya ninyo sa imong asawa? Lagot ko tayo eh. Nga galagot ka mo? Hinapat ka na ko asawa. Kada sipyat ako. Piti din ko kaldiro tao na nato niya. Ay, unsaon nga mo malay imong gipakaslan. Oh, imo na nga agwantahon. Di na ko kagwanta tay. O sa buot mo pasabot. Di na ko kagwanta tay. Di na ko kagwanta. Basasan na ako asawa. Pailho na ko siya tay. Kung kinsa ko. Maunay masuko! Ay, sos, di na kinanglan, Kusmi. Nagailan na kayo kunin mo kung si Kinsang unsa ka. Studio niyo to eh. Abot ni mo, Kusmi, oy. Pasignaan ni anting-anting ni mong asawa. Pahaba ka, tatay? Ha? Pahaba Muna day? ni ani ka? Pahaba day ko. Sapa, di ay. Kusmi, kung noon sa problema ninyong tunya, hala, istoryahin na ninyo. Ipaagi bugnaw nga paagi. Aron dili mo dako ang inyong problema. Tay, kung dili pa bulayog ning imong anak, di ni mahitabo nga mabunog ni nako. Pero unsaon nga bulayog man kanin dako? Tapulan kay dako. Laliman ka among anak ni adtos eskwelahan nga siya rang usa. Siya mo'y akong gitugon nga mo'y mohatod sa bata. Wa ka hatod kay natog. Nilakaw na lang among anak nga way kauban. Og simba ko na pa daw tanay tabos among anak, tay. Hoy, ambot lang yun. Mapurma pa ba kang naong aning imong anak? Wanggol. Ikaw man di ayaw sa daan, Kusme. Akong mata mo isang tay. Kinipiyo mo siyang balik. Hal ka lang buwang ka. Makaparang. Dole ulis ninyo. Uli ka tinga labtikan. Kurang itlog na yung buwang. Labtiki Pauli dito. tay. Sana, palaban ka nitong tatay ni mo? Palaban-laban ka, tiwasan, tanong ka? Kung magtarong pa ka, Kusmino, wag ito'y problema. Pero ikaw din yung problema, kay maghinanggaw ka manggod. Rosie na dahil, Rosie. Ruse! Rosie ba? Ruse yan diha! Usba yan diha! Pre, kumusta? Pre. Kung mainom ng taon ng kaping pantapang nga kaya kang ipaglapan. Ang sid panyawan coffee mix. Pero ko, pre. Kumusta man ka? Kumusta ka kaluli? Ang gapon ba, pre? Mao ba? Ihaya din ni mo, Ro? Yahay, be. Ako na, nagtigom na ko gamay ko. Ikaw, sama, gusto ka mo ko yun ako inigbalik na kuglar ka? Pwede? Pwede, pre? Bakit ang giariti ka, pre, kay nakilanlan may mga dugang mga tao dito sa Saudi. Mo ba? Pwede din, pre. Unsa trabaho dito? Sige, unsa man? Ay, kung construction na good, pre. Bisag, tigmasa lang ko kasi siminto. Matay, pre. Sosyal mo ko. Di ko kumamataw na. Sosyal ko. Masa pa ita. Yan, lang ka. May paril sa Pilipinas. Basar ka. Paita sa dami. Di lang ka, pre, kay mangita na kong lain. Ikaw, be, akong gusto kay nangi ko nga makalarga sa ka para magdungan ta ba? Masa siminto. Gusto ko mabiyanin ni Bro. Masa tao na paita na. Naman, ano man? Ako kasabote ako asawa, pre. Pero sobra ka malita. Kanindot na makasawa ka. Nindot ka na makasawa ka maldita, pre. Kay kanang mga asawa nga maldita, mura na nagpahuy. Ha?
Kanang makasawa kag di malita, murag pahoy. Oh, mura nagpahoy. Grabe, sa kinang sawa tao, pre. Grabe kayo. So, sa ato pa, willing ka nga mo abroad. Oh! Malo kang dili, no? Basta may kagayunan. Ay lang masa. Ay, lang masa. Sige, pre, dadon ka. Dadon ka sa akong gisudlan nga agency. Para makaprocess kasi mo mga gikinahanglan ba? Unya, ako ra may bahala nimo nga mga kita o mga employer dito, ha? Naibaw na agency, anak. Sige, pre. Sige, pre. Sige, pre. Kuhaon ka ni buntag sa iyo din inyo, ha? Nagion ka, dadon ka sa akong agency. Kapisa, pre. Kapisa. Okay, pre. Nakainom. Lamat kayo, pre, ha? Oh, nakainom ng seed element oil. Oh. Ayaw din. Sige, pre. Ato na ko, pre. Bye-bye. Ginom sindilimit oil. Perhaplas na. Bida, no? Gay, pre! Laman, gay, pre! Bahala na ni. Bahala. Way alam mag-trabaho. Basta kay, kalargal ko. Makabiya ako din sa mo. Isa itong imong gika-istorya? Anja, day. Murag dindot ang inyong gipanag-istoryahan. Way ayo, oy. Sigurado ka nga way ayo. Wala kay ayo. Sige, kay ligo sa kuday, ah. Oh, murag ako na matigay nga murag doon ang gamayng kausaban ang mga lihok ni Kusmi. Nilupad ra, wagyu steps. Day, Murag- ako ko na plus laro na. Mao ba? Murag doon na ni gitaguan akong dili maayo tawhan. Kung magbinuang gani ka na ko, Kusmi, siguro alang gid nga di ta ka masakpan. Kay oras nga masakpan ta ka, mausab ginang naong nimo. Mura na unya naglubot. Tatay, dali na, mga una ta. Nakasukad na si nanay. Una lang mo, di ko makaon. Unya na ko makaon. Na, nangita kasukang kang nanay, oy. Bida, di mo kasabot. Una lang mo, di mo kasabot. Kaon mo to. Ako'y ka na mo kaon. Tay, Di mo ka kaon ko. Asa naman imong amahan? Wa palagi. Wa siya gutuman na. unya na ko na siya makaon. Ansay unya ra. Unya na ko na siya makaon. Busog tingali siya na, oy. Bida gyud nagbinag-o gining kanahanda. Ngita man gyud tingay magkagubat na sad ang Ukraine ug Russia. Nakaon lang diha ha. Kay ako'y mutawag ni tatay nimo. Sa mga Kusmi, nagpuasa ka? Nag-diet ka? Para asa man na imong diet? Nakagipahinungdan ana? Ay, taka na kay. Kaya na mga na ta. Una lang lagi mo. Ako no, nagduda nagyud ko nimo. Ug saan ba siya dahan tao ni mo to diya? Sa una, ug wa ko malimot no, di gyud ka gusto nga dita magdungag kaon. Ug naa gani mag-una-unag kaon, masuko ka. Kay moingon din ka nga, nigurom lag iya. Unya karon magpaunya-unya ka? Wow ha. Wow ha. Sabi ano siya, oy. Mga una ta ba? Ay, una lagi mo. Unsa man ka, oy. Di pa ka pas mo kung di ko kaon, ha? Ako di ko pas mo kung di ka kaon. Ikaw, kaon na dito, pas mo ka. Una lang mo kaon dito. Mo sige. Okay. Imo ning gusto ha? Ha? Saon ka na ko pagsulti ako kasawa, malarga ako sa kawas. No? Masugot pa ka siya. Malarga ko. Ako, pugngar sa ko, ani. Pag ganin ni masugot nga, trabaho ko dito sa buhol. Uura kayo na. Ito silang kudyal rocky, dito ka binto. Masagya po dito. Karoon. Uraan ng buhol, di masugot. Sa mo to sa Saudi. Pero bahala na. Sultihan, yun ako siya. Okay, fine na lagi ni. Konsesyon ako. Mularga na ko. Aron makalikay ko aning kamaltitas mo asawa. Kinahanglan sultihan ko siya. Mamupuyo kong paridado. Inibalik niya Saudi. Nana. Animal ka, awa? Daan pagid lagi ko. Nagbinuang ka. May gihimo siya kang animal ka. Unsa day? Hello! Ay! Salbayhes ka, traitor kang dako. Gibuhat unta na ko ang tanan, pero animal gyud ka. Ngano ka, oy? Kisa ni Salma! Ha? Sabi na, pasaksak pa ka. Wa ko ka makailan niya. Ha? Kisa ni Salma! Kisa alma, day mo ko kailan ng alma. Ay, sakita sa mga kamot. Nagtukag kaldiro, dili, sagpa to. Bakakon ka, wa kuno ka makaila. Nay, nanawag ang pakan. Tubaga ka, mamina ko sa inyong pangsulti. Tubaga! Ay, Tubaga! di mo na tawagod? Di mo na sa alma god? Unsa day na? Alarm! Di na alma! Alarm! Agay, napingis. Agay, napingis. Lagi ka? Agay! Lagi ka? Agay, gito! Unsa na! Agay! Mao na akong problema, nga tungod sa dako na kong selos, nakahimo na hinog dili maayo akong bana, nahiubos gid kaayo siya. So kadto na gid mi magtingog, nag-ipon mi sa usa ka bay pero way tingganay. Ambot og madayon baka ni siya larga kay nisulti man among anak nga mularga kuno iyang papa. Unsaon ni nako? Di ko gusto nga mularga siya, unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Tonya.
morning na to, Bam! Good morning, Bam! Oo, good morning na to, tanan. Dong, Pedro, good morning, Dong. Good morning sa atong presidente sa senior citizen si Boy Prahinog. Sige. Pagkabis to board members katulong distrito si Uloy Corominas. Di ba? Good morning. Kumusta mo diha, Sir Oloy, Corominas? Nya ako sa ring balikon pag-greet ng akong mga amigo taga Masingin. Nasingin din, hindi na Masingin. Kadang isla sa Bohol nga way lubi, way tano mo na Nasingin Island sa Bohol. Si Konsyal Dario Tampos. Ako amigo ba diha. Salamat kayo, Dario Tampos. Murag maabot ning kapitan na to diha. Parabuyag. O si Chris Tampos, Bilchor Pungkol, nga dunay kamot. O si Mark Padin, John Minggito. Thank you. Salamat kayo tanan din na. Kunya, Ate Jejen? Kuya Alan, atong i-shoutout ang atong avid kayo ng mga listeners sa pharmacy sa Talamban. Kuya Alan, si Eda Tudtud, Cheryl Cuerda, Doris Almana, o Celia Abendan. Thank you kasi yung pagpaminaw ha. Og happy kaayo sila, Kuya Alan, kay niinom sila sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga tindira diha sa pharmacy sa Talamban. Unya, para sa mga dagko na, happy pod kaayo kay niinom sila og Don Pepe Dark Chocolate. Ni ugom-ugom sa Diamond Yema, OBM Espesyal, ipalit kay Crunchy ang tasty fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Thank you kayo nya. Sama na sa Lisa Abindan nga maya kusog sa kayo minom sa ato ang Don Pipi Tablia. Sila si Inday Bibian Cabrera. Kumusta ka mo diha sa tanan na to mga kaigsonan, mga bata, inom gyud mo Don Pipi Tablia. Padung sa eskwelahan, kinahanglan mo inom gyud ka kay abtik gyud kay kana Don Pipi. Taas ang energy, happy gyud kana ang ato ang Don Pipi Tablia. Nindot gyud kay na imnon. Mahappy ka sama sa kahappy sa Happy Mart wanlo na kulot sa bunok ug Mactan. Happy ka kay dunay donut sa Askilit sa Happy Mart, barato. Diha sa Mactan, barato ra kay palaliton. Unya aduna pa yung mga school supplies ug sapot sa kabataan, uniformes kabataan sa Happy Mart. Unya ka mo mga bata samtang magpadungo dito sa eskwelahan, ugom-ugom mo og OBM espesyal og Diamond Yema espesyal. Mao na nindot atong ugom mo na. Nya kita ang mga dagko ang ato ang imnon bisag unsam na inyong imnon, kinahanglan nga ang ato ang isumsum diha ang atong Paulitos Macaroni Crunch or tasty fish cracker. Mao na nindot kayo. Og katong nagtrabaho sa mga opisina o guban para diha, sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siya Miguel Poliar Fertilizer, ang ilang gipang-inom diha ang atong ang kaping matapang nga kaya pang ipaglaban. Kay tungod maguni maayo maguni para trabaho ang atong kaping matapang kaya kang ipaglaban. Dili ka magduka, mag-drive ka sa imong sakyanan nga di pasayroan, why kapoy? Kay tungod sa ato ang kaping matapang nga ipaglaban ka sa adlawng tanan sa imong trabaho. Daghan mga benepisyo nga makuha nato ani ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyong tanan. Ug sa tanan pong mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito, basta Toledo Kuya Nick Pipito, ug sa Bromwich PH ni Ma'am Shell nga ang iyahang gipagamit sa iyang mga trabahador kay trabaho mo guni ka ng limpyuhan ninyong panimaya ng Bromwich. Tanan, ug say gusto niyo, tawagan lang ninyo sa Facebook. Taypa lang niyo Bromwich PH, makita niyo number tawaga kung say gusto ninyo sa inyong panimay. Kay kadang busy na kay kastrabaho go, di na ka makalugar og limpyo sa imong panimay. Limpyuhan na sa Bromwich PH. Bao na diha ang nakanindot ana nila. Kay lagi panginom, di gid mo magbahay kay mahuman dayon ang inyo ang ipatrabaho. Kay ang giinom ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang Said Panyawan Coffee Mix. Salamat kay inyo tanan. Sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw. Salamat kay inyong tanan diha, ma'am, nga ang inyong mga tao dira sa office ni Vice Mayor o ni si Ryan po siya mga tao sa field ang iyang gipainom kay daghan kay na sila trabaho si Ryan god. Lami kay nahimog kutsihal si Ryan Diaz Lagtang kay duol na ni si Vice Mayor Choy Asnar. Unya, kugihan pag kayo daghan ni sila mga trabaon si Ryan kag Kim. O nang the best kayo ni Amday si Barry Mimi taon og si Pari Joel. Kumusta ka niya pre? Pari Joel og si Marie Mimi Badana. Thank you kayo sa inyong pagduaw ni. Duaw ni siya sa ilahang Mami Priscilla Ragas. Thank you kayo. Salamat kay inyong tanan diha si Ryan ha. Thank you so much kay inyong tanan. Ate Bres, Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon. Og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga
high blood, cholesterol, katutas og sugar, ingon man ka na bukol-bukol nato sa atong lawas, ato nang imnan og serpaniawan herbal capsule kada adlaw. Katulo sa kadlaw inom. Sa buntag, wala ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kapsula sa serpaniawan herbal capsule. Ining paniuto nimo mao gyapon, usa gyapon ka kapsula sa serpaniawan herbal capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniuto. Mao gyapon sa gabi sa imong pagpanihapon niya. Inom na po kadaan ug sa kapsula sa serpaniawan herbal capsule. Ug alay nito na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkahadlok. Tugod kay doon na makatambal ana. Kini mao ang Kugon herbal capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon herbal capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon herbal capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alay sa kidney ug UTI, Kugon herbal capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Okay, thank you kayo, Ate Pris. O sa tanan natong mga kaigsunan, salamat kanyo sa paggamit sa ato ang number 1 haplas, ang SED Liniment Oil. Tinuod yun muwagtang sa itong panuot, pamaol, panakit sa kaluwasan, barikos min, katol, kuto sa kabataan, kagid sa itong kaluwasan, ilikay pagit sa ringgi. Kung mga plasta sa ito ang SED Liniment Oil, dapi na itong magsakit, bagtak nga bikugan tungod sa itong pag-drive, ato na naplasan sa ito ang SED Liniment Oil, nga tinuod mo tabang na ito ang number 1 nga plus sa Kabisayan o Mindanao, ang SED Panyawan, SED Panyawan, ang SED Liniment Oil, kaya ang SED Panyawan, kape man to. Number 1 po to nga kape sa Kabisayan ug Mindanao. Pero ang ato ang SED Liniment Oil, mao ni tinuod nga mutabang ato. Unya, salamat kaninyong tanan sa paggamit sa ato ang SED Liniment Oil. Pero sabutan ninyo, kinahanglan mo palit mo, anak ra gyud mo sa butika. Kay nari niya ang mga genuine ug mga tinuod nga mga produkto sa SED Marketing na diha sa butika. Ayaw mo pagpalit og asa pa na diha. Butika lang yun mo. Og wa mo butika doon sa inyo. Order na lang mo sa Shopee kay para ihatod pag yun ninyo. Bam! Hello, kamusta? Binasa ito ang mga sukit po minaw. Ayaw ka mo kalimot na pagsabalik na karon sa klase ang mga bata, ha? Ayaw ka mo kalimot nga andamon ang kabu, ang sabon, ang tualya para pagkaligo sa iyo. Ang mga bata usahay labi na sa mga sayo kayong klase, usahay ang ngit pa at tuay taon. Nagsakay na og motor kay para dili malate. Good morning, Dr. Ervin Gracia, diha sa LGU Uslob, siya ma-staff. Ma'am Malo Mission. Ay, kumusta si mama ni mo, ma'am, si Madam Jelen Labeste, sa ka-OFW, thank you. Miss Ria Mirasol, Miss Dusel Bangkuyan, Mr. Eric Bidiot, Jipoy Hudar, Miss Ria Mirasol, kamusta? Okay na to akong gibili ni mo, gihatag sa imo, okay na ka, ma'am, thank you. Alright, ayaw ko makalimot ha, usbon ako. Ang ato ang mga kabataan, dunay uban nga nung sayo nga mulugsong tungod kay sa ilahang barangay or sa ilang sityo, wala may grade 12, grade 10, munong tuwitaw lugsong sa layo, munong sayo sila gikan. Ayaw kalimutan sa celebrity ko, Jake Beauty Soap sa inyong pagpangaligo. Ado na kini mga sangkap, magluta tayo ng papaya extra. Ado na sa kini natural moisturizer sa celebrity ko, Jake Beauty Soap para magpabili ni kitang batanon, younger looking, kutis artista, kutis porcelana. O doon na kamoy mga apap katol pugis-pugis, murag doon na dark spot ang mong naong, doon na may black heads or white heads, sa celebrity Kojic Beauty Soap. Punta na sa butika, importante, dako kayong litra na asa ang sudlanan na skilid, SED Marketing, SCAD. Thank you. Okay, thank you kayo, Bam. Salamat kayo. Nya, sa tanan po na ito mga kaisunan, kita na sayod kita. Nga kanang toksin, maugin mo daot na to. Maunay mo patay na to. Mudaot sa to blood cells. Ang cover po to sa blood cells na to, mo daot to na ng toksin. Kung mapundo na na din na, kay daggan magyuta atong makaon, atong hanggap, atong mainom, o kung sa pa na diha. Mupundo ginang mga toksin suot sa atong kalawasan, pero mupundo na diha, daggan na diha. Maunang masakit ang mga major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uba pa na itong balatian.
Kinahanglan yung kami inom og G-Detox. Kanang G-Detox, usa ka natural nga detoxifier. Natural nga remedy. Tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Aprobado ni sa FDA registration number FR 8071. Busa kung gusto kang muwagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan. Nga mao'y inungda sa imong balatian o karon ligon kanuna yung atong vital organs inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 nga mo flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Inday Tonya, Ate Pres. Tunya. Kanis Tonya, Ate Pres, kanang yambana ba kanang murag, ang luoy sa tas yambana kay murag kulatado man kay tao niya ni yambana, Ate Pres. Nya de higayon nga murag mularga na gyud tao ni yambana. Nya anak kulatahan pag gyud tao niya yambana nga glass kay kuan man. Ang alarm giaan man niya alma. Imbis alarm alma ang basa sa wana mo usahay matabatahon ta ba nga ang atong basa sa litra ang iyang basa sa alarm alma. Mao to nga duda siya nga naibabay ang bana. Kulatan niya iyang bana. Gibunlala pag unsa pa niya. Kulata sagpa unsa pa niya. Karon dili man day alarm. Alma man day. Dili man day alma. Alarm man day. Mao na nga karon. Nagmahay taon siya. Porting luoya siyang bana. Nakadungog na pa siya. Nga mularga iyang bana. Mularga saw. Di mao niya na problemahan ron natin pres. O tinudod siya bana. Di siya gusto mularga iyang bana. Kay mingaon po taon sa iyang bana. Kay wanam siya kulatahon ng taon. Luoy Ngayon, man kasi kayo. buhol ng kaniatuan. Oh. Samot nagpanhalay. Saudi. Layo kayo. Mao ni unsaon ni kuno niya Ate Pres? Bam? So, ano, ama niya? Ayun, gay sa ari, sa ari lang tao na imong bana day nga. Ino niya, Sorry, di kay na Day. ka bukbuko na ako. Din ati ka kulatahon dong. Anis to gadong din ako na. Din ati ka kulatahon. Oh, Alam mo ang mantika. may pa inanaan lang. Hindi pa kayo. Ayo din ati ka pasalkitan dong. Be, lami anti ka. Be higda be. Anaon lang na ni mo dito niya. Sige, Kay wam tayo lain may mo ane kay imong bana murag nagluod naman kita ni siya. Be saon na niya. Bam, unsay basa na to diha bam be. Usahay manggod sa pagsugod pa lang sa sugilanon kanang naang ingnon tangpo nga kani ing asawa. Ikaw ma'am, naadyo kay panultiyon ka na sa karaan bitugolat nga gaan og kamot kanang dali bito manapat. Kisa tinganan ni ma'am. Si ita to diha. Tunya, ma'am Tunya, usahay masayo pang gyud ang tao, masipyat man gyud ang tao. Kanang naambitay panultiyon murag gaan kay kamot dali kay ka makabakyaw ba, dali kay ka manapat. Apan sa katapusan sa imong sugilanon naghisgot ka og kanang silos. Murag dunay word nga silos imong nalitok. Kung muguwag ko ning silos, tungod kuno sa atong garbo, nga usahay ba ka ng murag, dili ta katugot nga ingnon ta murag dili malabwan or basta kimurag ingon ana, no? Kadiyot sa Panultihon 29, verse 23. Ang garbo makapukan sa tao, apan ang magpaubsanon tahoron. Okay, sa ako nag-ingon, dali kay ka makabakyaw na. Pananglitan og ang imong paminaw karon murag nalapas sa ka og gamay, pumpas amigo na kumpare kanang parehas ko na imong itandi ang imong kamot. Pananglitan ko ng imong kamot, tag-as na ang kuko. So, doon na kay garbo, murag taas ang kuko. Unya, dili nimo mag-control, mahimo nimo nga putlon ang kuko, apan dili ang imong bukton. Akong sabot ba nga, basin og ka ng nalahap ra pud ang imong pag buktan to imong disiplina imong bana kay daling masayop pasalaypon basig malahap ra pod. Lahap bitaw. Muna ingon nga pananglitan ko no og tungod sa imong gihambin nga kinaiya ni taas ang imong garbo ni taas ang imong kuko sa imong tuong kamot or ruwang kamot. Putlon imong kuko, pero ayaw ang bukton. Meaning, kanang nalapas ka o nalahap ka ha, minus-minusi o gamay imong pagbakyaw sa naarabay usahay, sa ito'y tawagan na ha? Ang manapat is physical injury. Ang dili manapat ka ng pung lang, sa tawag ana, physical ka na, mo gamit ka pasakit ng gina. May kingon nga, sakit pero pung lang, sa tawag ana. Verbal. Verbal, Di ba na, inflammatory?
Na may insulyado nga sakit pa sa... Sakit ba niya? O, Dapatan mas na. may pa kay gisag pa kaysa kato imong sulti ko nga hait. Ang dutos din Sa kakasing-kasing. to Kaya termino. saan nga na bro? Sa termino ana oy. Malicious mischief. Malicious mischief. Mao na siya. O, di ba ka na malicious ka na Tugma na lang na ni Hosaya. Ay, O bala sa kay katiwa sa may kaon na rin itos ka pa. Tinaw na Ana na lang niya aron pag lukmay sa mong balatian ug aron pag ingnon ta balik sa maayo ninyong kabubuton kadtong ingon Ate Pres am-ami si kasi haning bana Kusmi am-ami si Kusmi ug am-ami sad ang imong kaugalingon karong buwana murag pizza 12 or pizza 11 fiesta sa kasing-kasing ni Jesus. Corazon de Jesus. Karon ba? Sacred Heart of Jesus. Karong buwan na. Ah, 11. 11 or 16. Basta karong buwan 11. na. Kay Ang magpiesta, maghiling match man sa punta. ang magpiesta man kung Sacred Heart is month of June is Sacred Heart, San Antonio de Padua, ug ang Mother of Perpetual Help kan sa Redemptores. Mao na yung magpiesta karon. Ang tanan nga kini mga atong gisgutan karon is gigamit jud ang kasing-kasing. Gigamit ang kasing-kasing. Mapabsanon, mapasayloon, manggiloyon tungod sa gugma. Salamat mo ba ng ating tulumanon? kung ako ang pasultihon.